Isa mo na asawa, pre. Asawa mo, pre. Ako, pre. Kumuha na, pre. Labs! Ha? Nanghit ko na ba kay... Wato ko sa balay sa kong amigo ba kay... Laan mo nga to, suroy-suroy. Sige, glaag, oy. Pagpuyo dito, dahil na labunan nga to. Panlabangad to. Iya, laban na yung narabito na diabito na pa ito'y dagang sinina ito'y sulod, panuhurot. Oo, sige, magana mo ka na ng labanan. Mura pa yung kagugihan kayo. Pero tira pa ni mong tapulana. Sige ra kang kuputan ng cellphone. Pulpul karon nakita mo laagali. Laag. Laag ko dito. Pagpuyo, oy. Laag. Kasi nya ako tong laban na hay, gumana kog laba to. Laag ha. Oh, laag. Ikaw man. Sige, Kaya, bantay dali na, ha. O lagi, wala akong tong laban. Kakita ni palabon minong kuno niya. Kana na ba itong labunon niya akong mga amigo dito, nagpaabot ito na kusto. Batol, magalaag ha. Sakto. Bintan ko ni kwarta akong misis di para di na ni masuko. Kaya silpon niya, ibutan niya di. Butang ko ni silpon. Kwarta ni silang. Kita siya niya si Kuwan, silpon ni kwarta. Hindi na itong suko ko kasawa. Kalaag ito ko ali. Hindi ko pala ago na. Asan mo ito? Silpon panilito ko kasawa. Ari ko agilo yung kusina. Pero di ko kita. Atur ko. Asa mas yun? Parang gym ron. Asos! Ha? Budlay ka, aray na din dito ka suloy eh. Pati adi ka sa sawa, hadlong ka sawa. Dalawang ka sawa. Ano yung problema lagi na ma-under sa sawa lagi. Yan ka ba, kana amigo na to. Grabe ka. Ano siya? Grabe itong... Marami itong siya ka na maratol. Singka sa sawa. Masa masingka na di ah. Di na ka. Kuha cake. Ay, suray na na. Payuwa eh. Pre! Ang nga amne. Ano ka? Dugdan ako, hadlo kasawa. Sabi hadlo kasawa. Ako? Hadlo kasawa. Sabi hadlo kasawa eh. Ako, pre. Isog dito kasawa pero dipindi ra diskarte pre. Ay, kontra po ka. Awal. Dipindi ka po usa sana niya. Dipindi ra diskarte. Tong suko ko kasawa rin. Naam lang may baon lagi diri lagi. Libre ni. Libre na. Hindi na kay pindo kay libre snack daan. Ano na importante pre nga, di ka man kasawa ako. Sa mga ubi ka kasawa na ko. Usar na ka. Singka na ko. Bantay bitaw pre. Kasi ikaw may under kay mga asawa nga. Istorya ra mo nga. Under to town. Pre, yan ka pre. Kana asawa pre. Usar na ka buok. Ayun, usar na kabog. Dai na kay kilo. Ako na maging kasawa. Pati under na eh. Dapat ako asawa niya. Asawa budi mahadlok ko kasawa min. Kaduhaon mo asawa ko, mahadlok ka na dyan. Grabe, giro abat kayo ito. Sawa kay, dako kito ko sawa pero sa'yo lagi diskarte ito pre, hindi masuko pre, mulaan pre. Saan pre? Scriptor na. Humulan. Humulan nila man. Daan. Muna diha. No diha. Diskarte ana. Sa'yo lagi Wa, pre. itong suko. Pilap-pilapan ang liog, anay, lunoy din ay. Kamar bitil pre. Mura bitin. Lumboy na yun. Asawa na ko pre, mahadlok ka na. Bantay, kita itong kataga ni Rum. Kasi apato na to. Paano kayo, tari, pasyon to Ako kaya tadi kasi apato to. Tambay. Mahadlok ko na. Asa na katukumban na? Wala na makukit kita. Basi nang laban sa siguro to sa sulod. Ako siguro itong atuon. Tanaw na ako kung nalaba ba yun to. Basi niya nakayaka-yaka itong atu. Basi na po nagkupot-kupot na po ni Silpon. Wala po ni siya nang laba. Ako rin ariun tanangon ko ni sa sulod. Lance! Asa naman ni? Wala may tuba. Lance! Wala sa diri. Asa ka man ni? Ang puta kong tawagan ay nilaag na po siguro to siya mga barkada. Ala, na ay 500. Napa di suwat? Labs, na ay 500 diha. Imuhanan na mula agsak ko. Love you, ah? Ay, na ay 500. May ba ako itong adtuon sa iyang barkada. Ako itong hatder. Ang snacks, kaya mo ko niya 500. Ako kumayani. Ako ito siya adtuon sa iyang barkada. Ako itong hatder o mga snacks. Para malipay po ito siya sa iyang 500. Oh, yapas lagi. Relax lang mo peke. Ako sa dolo na akong asawa. Ay mo kadlok, way problema na. Dili lang man lagi na masuko ni Mila. Ay sa tanawa niya. Tanaw ko si kumbuhat ko na.
Ngam na ka diri. Nag-iapas di ka kay unday kung gibinglag kwarta niya ka na lang ako ning ipa-construct sa mga barkada. Daman na snack. Oh, salamat kayo. Balik lang dito sa balik. Musunod ako ron dito. Muli na kong tonton. Ah, sige, sige. Uli na nga to. Balik sa kakong barkada, ha? Tanawa, pre. Hindi na what kumasuko kong asawa ni Apas. Di Apas ko kigidalhan kong snack kayo mapas mo niya ko nila mag-utan ko nung tagri. O, tanawa. Ha, ako na diskarte sa asawa nga isog kayo. Pero apason ka kay dalhan kang kaon snack mo napay utan na Antay, mag-utan tagri. surpri-an din mo pinasa mo. Pati Surpri-an gini mo lepe. Uni re ug mamulit ka. apoy na kong pagi. Gidalhan itong parasutan karong hapon. Mag-utan tagri. Kusina. Kusina. Ato na utanon. Subak lay kuwangan na, pre. Ako pre. Ako no pre, di gito mapas pre. Isay di mapas. Gitilapan na ako, di na tumapas. Tumapas. Mapas mo lepe. Hadlok yung gusto. Mahadlok mo ta. Asawa, mahadlok ta. Ana, di Kaya si mo ba na ng snack? Oh, kada snack pasik magdasa to Ano yan gawin? Tanon ti mo asawa diri. Ako'y leon sa mga. Ana yun. Kana Kay leon? Ako'y leon. Ana gyud na sa leon. Hari, Asubi ka na hari, leon. hari. Pasik mo rin tong mga asawa basik nay magdagkat kon ba? May nay pare sa to itong utan nun. Ay. Nantay pa ni hapon. Hindi ka tumapasapas sa pre, kaya hadlok ko na to. Ano? Basta magdagdag. Basta mo, apas ko sa kasimtang ito na ko eh. Sus, ana gyud hibaw-hibaw nga na pre, ana gyud na pre. Ayo kadlok. Asan ito pa na ko di kanina? Taon siguro. Daan. Meron ako utanon tani ron. Ali mo koy! Isa na asawa pre. Asawa mo pre. Ako pre, ako pre. Mo na pre. Isuga ko na. Nya puti ba isuga nagdaong pre mo ram nagtigre pre. Aliyon magka-okay na yan. Halok. Padula pre. Ay dai. Ay kadlok pre. Dai. Ali dai. Sana pre. Ano usap lagi nang Sana na oras aron ali mo koy! Alas Sana di ka mo pauli! Alas ko to pre. Kaiso kay ka! Pauli! Sige, ito ba lang mga na pauli! Ingo pre liyong ka. Pauli! tiglaw sa Kanagpang liyon. kayo trabaho os balay! Tiglaw sa liyon, pre. Pauli!